Anyalaki din! Manong Julian, kwartang man. Anyalaki di ito kabsat ko na mga opisina aya. Tay supay ti maibusan iti kwarta. Mano ti ka sa pula maya? Kasano mga min, nagbasit ti sweldo mi. Ikanak iti oras ang aribo laang. Allowance ko. Sangaribo malagaya. Ayan di walit ko na ya. Day tama no. Nakabulsa di ta pantalon mo. Amumlatan no adda kwarta ka. Maangot ko no adu kwarta manong. Abarbaro manan amin abadom. At yambak tinanginay jay inlakok amulak alaya ko naman. Kita eman numaya mitlaang dahi ti pormak. Rumarak ka. Yellow a t-shirt. Kan nalabaga a pantalon. Kan blue a sapatos. Dahi ito yung medyas ko. Anya ti color na day ta. Pink. Pink nga ag violet ko naman. Ibagak ko mga agsukat ka. Nay, abay nga. Mo diti pormak. Mayat day ta. Jay kwarta ko na tamapan ako nagtrabaho. Iwan gaya man niya. Anya tikat mo. Buo asang aribo. Wano dwa alimagasot. Ikanak kon iti buo asang ngaribo. Kan ikanak mutan iti sangagasot a pamasaheg. Ay, ayan na nga yan. Di mangilibre ka data iti pizza. Mabisina kon. Hun nga rod, awan mutlaangan day taahul yan. Ulbod sa? Awan sa magkwartana. Nag-text kanya. Ado ka no ti kwarta na ita. Naglako iti mula na. Ay, awagan. Tama nga nung nagbabawi. Tanong nagbabawi, pumanautan dito'y apanganan. Nasulok kamay sa oras na nakatugaw. Kita ano, dapay load ko apagtawag ko. Ay na, no awan load mo. Dito yung cellphone ko ti usaran. Ay, nagday tama gaya man. Aywan. Hello, girls. Ay na, daka talagan. Thank you. Ay, girls, ko naman. Kahit naasawan, karaman ak akinablaan. Agyaman ak hulyan Agtugaw ka na. Oh, Kalpasan na, mapanakon agorder iti kanin tayo. pasensya kayo na ta naladaw. Na-traffic ako eh. Alain ka nga rogan. Agorder ka matan darasin. Amangan mo agbaliw pa iti panunot ni Julian. Ay nabsuga ka. Agasambag ngamin pa'y extra large a pizza akinan tayo. Uray siya nga rod. Ay, jak samot makatakdereng. Napanangay ni Julian. Napan nag-CR. Ay, pangawisan tapay kang kuwana. Adu magahan kwartana. Nakita mo't gayam di wallet na. Ay, wan. Ay na, nagpost ko di sagsasangaribo. Awisin tayo paglakwan ti badbado. Agpaghatang takan kwa na. Ala, kuyugan. Tay jayak likudan yun. Api asyak ngay, sikan No nga, da makakita ka da kami nga kuyog. Kit ibaga da a boyfriend ko. Di mo kayat dayta. Saan ka di akayat mo ti maaddan iti boyfriend? Akarkarupa kami, matakas latinuno akabalyo. Ah? Tilay bagbaga. Kawan mat. Kitanti lang nga na nagnisit. Sakit nagatidog yung sungo na. Rumwar pa'y tingipan na, katawa. Ala, nakauy-uyaw ka. Kan nagkawas pa iti yelo. Red. Kan, ay na, pink timidyas na. Di na bagbagay. Ay, agtanakan. Anya kalakit din, aya. Tauyawang pa'y ti Prince Charming mo. Ni, umayan ni Julian. Julian, ag-holding hands tamat ka no, Nene. Inagkamamat adagos dito ima kon lili. Apay, di mo kayat? Amano ibaga dagiti tattao nga da relasyon ta. Kat, maan ano ko ma? Oh, di ta nga istorti kayat ko apaggatangan ta iti bado. Adak dito likodan nyo Chaperon nyo. Ah.
Wala ka man naawang kan. Mabalin ayaman. Apay ada magic ko, tabig lang agparanga, kuno, click ko na. Saan ba't ang mabalin Kaya't namit ngamin nga igatangam itibado dahit naagayim ko. Ay na, chapiron nga ro, di gatangan dakmat Kasta ka de. Ibagam ngamin kan kwa na ti trabaho ti siya pero atap no amuna. Ay na, ti chapiron, iso ti adda itilikodan nyo. Tano adda matuang kada kayo, adda amang catch. Kasto ini, catch, ti English na. Aha. Pasensya kayo na. Jack amo da ita. Ay na, maawatan mi Ta ijay lang mo't pagmulmula ang tilaya, ti ayan ti 24/7. Anya nga, ti masursurum ijay. Diya kali tilaya. Ay nagtalnakan, taadatan dito istor a paggatangan iti badbado. Kat intayon umunod tayon. Ni, imo na mo tin ni bakla gayo mo. Wala ka man o. Ijay lang likod dyan na. Unaklaki tinudinak o may sukunan dito'y trabaho manong. Ano lagi din ay na ito ading ko na pintas. Basta imbaga ka umay ka ala na. Kunak ano na lipat, tadi inawagan ka, di ka mo't sungungsungbat. Kadwa kami ni Lily. Ni Manang Lily? Uy, nabayag ko nga aramon abalasa. Kunak man no sinardangamon nga ararmon day jay a babae. Apay ko masardengak, kat love kun. Kat no nakauy-uyaw ti pamilya na day jay a babae. Uray ni nanang kantatang na nauyaw da. Amin dagiti kakabsat na, nauyaw da mag. Samot ah. Ay na, punot ibagbagak manong. Pamilya dati na uyaw. Mangkita ka man lang iti sa baling armong. Iso nga rod ti kayat ko. Sigurado nga uyawan na kadayjay. Adda kat ti kadwa na abakla, apadak anak ang isingisi. Ay, unay ka nagalas na bakla. Saan na abagay tagbakla. Saan to pala? Nag-make up ito nagpuskol. Ang laki dinarupa na dyan. Ni Jessa dayjay. Jessa. May samot dayjay na uyaw. Duwada kinilili. Super na uyaw da. Mom, uyawan dak pa lang mo. Kat inlibre ida iti nagado a pizza. Ingatak pa ida iti badbado da. Anya, nagpalpalibre da ka? Hindi dala mabain. Itala ngam amuda ka. Taado ti kwarta manong. Lily! Hoy! Aguray ka tateteksak ni Julian. Ay, katitext mo Wen, nagbayag nga rod nga agreply iti text ko. Anya ayat ti ibagbagang kenkwana. I love you, I miss you. Kas jay? Taapi ko mga ibagak day takin ko na ngay. Di mo amo ti aglailo ako nada? Ay na agpaludak nga rod kan ko na tani maibusan ti load ko. Ay, eksakto Day tamo ti kayat ko. Palawdan nakmat Uray si ka, agpaload mat. Kay, maibusan ti load ko. Diyak maawagan ni Fafa. Padasak ang nga ibaga, aludan na kamot. Ibagam ngamin at tinagan ko. Ludam ka ni Jessa ko na. Manong Julian, apay anak ka rin ka pay. Adala ang papanak. Ayan nandiyan tulbog ti tricycle. Ay nakasabit inji salas. Apay sa dino ti papanam. Mapanak agpalo di sintro. Agpaload ka? Anyat orasan? Agpapalod nga ron ni Lily ken Jessa. Isoda, ti mapanmuludan? Wala ta, awang kanulod da. Nagswerte da mo tagitan. Di dala makaurayan aging katbigat. Kita. Agpaparingan ni Lily. Abangan mo makaungan no Jack paluda. Sige, mapanak pa. Apirta, Jessa.
Naggidan data alinudan ni Julian. Apir! Kunakan ka, basta siya tagkid daw. Saan ang makapagkadkad ni Julian? Ay na, napigsa ka talaga kang kwa na Siyempre, labnak gayam. Ang pala, pagatang ka apagatang. Iso ka din ti pakiasawa, ha? Anya, ha? Pakpakawan mo't na. Jakla kaya ti makiasawa iti kasla tinuno a kabalyo. Naguyaw ka? Manong Julian, ada na panunot ko. Anya na ito na panunot mo. Mapantag open iti bank account mo. Ta ibang kom dagiti paglaklakom iti mulam. Bank account. Wan atap na makaurnong ka. Sayang mo't dagiti pagbamban nugam. Nugas gasto sumlaang kadagiti awan ka iskan na abanag. Ayunan niya. Tapno no inton addan mapilim a babaeng asawaam. Addan to gastusam. Mayat. Mayat na na panunot mo, Mary ading ko. Idi pa'y kumaan nag-open ta. Sayang dagiti ginasgastos mo kadalili kan Jessa. Abay kumasaya. Anya ko mati maganab mo ay karakwada. Gasgastusam laang ida. Manag ko nam awan nam nama kinilili. Kunakan ka, nga agbiro ka laang iti sa bali a babae. Kukwartaan na ka laang dayjay. Kasta ka di. Kita man, isturbon na ka. Uray ka nga antirabi itap nulaang agpaload. Oo, kailangan ganyak dahit ha. Mary ading ko. Saan nga okay? Iso asakbay ang maibusti kwartam karakwada, intan ibang ko. Panunutom ti bannog kan rigat mo nga agmulmula. Anya lagi dinayatin ko. Naglaing ka na ya. Nilili dito cellphone ko. Ida po, Maun. Bawal kag cellphone diti o nagtibang ko. Bawal aya. Kitkitahan na kan di security guard. Asit gan na kan tunaytan. Ida po mna cellphone mo. Abay, mabayag pa yung maawagan dyan ng burta. Number 75 tapay manong. Kat 15 pa'y laang tiyas asikaswunda. Sos. Mabayag ta pa yung magaya. Nagtuo kang dagura nga. O anya ngay, nakasalita mo ni Julian? Di na nga rin kahit asungbatan ti awag ko kankwana. Jakman amo. Abay nga ta. Ita, jakon maawagan. Inidip nang di cellphone na. Ala, amangan mo't nung bising agmulmula. Sayang di nakasil a cellphone akayat ko nga ipagatang kankwana. Awagan mo na. Ay, nalubat pa yun to'y cellphone ko. Gapo iti kaaawag ko kankwana. Usaram ti cellphone ko. Sige. Julian, sumungbat ka matan please. Ay, sayang at talaga di cellphone nga ipagatang mo. Ay, sayang talaga. O ita, nalpasan ti transaksyon da iji bangko. Manong Julian. Bayag tayo unag. Alungarot ti tao. Naggado tayo jay. Impapirmada kanyak. O di adan pang account mo amakun ko na. Kat da ito jay libretam. Dito'y ama isurat no manuti maideposit mo kan ma-withdraw. Ay na, agyaman ako na kay Mary ading ko. Tinulungan na. Mabisina kun manong. Damutan mang restaurant mo na. Ay, wala niya. Sa dino tiket mo pangananta. Kasanungay, mabisina kun. Mabisin ka manin. Kalkalpas mo ang nagmerienda ije balay itay. Merienda day jay. Pinainom na lang iti juice. Kurang pati asukar na. Kat sa dinongay ti kayat mo apangananta.
Hintag kita Ay, sige. Intaman laangan nga KKB ta. Anya, KKB? Kanya-kanyang bayad. Awan kwarta kanya. Sige nga, Rod. Uy, nagaduti tao dito yung restaurant, Manong. Kabarbaro ngamin alukan. Sige amang ngamin, ta dito'y tinangawisam kanyak. Katap no maramanamot ati luto da dito eh. Na, apa nga? Di da pala isalbon sa order ta. Ay, Manong. Dalili kong Jessa, dahil di sumrap oh. Ay, what? Ay, baksan. Saan? Saan mo idang ayaban? Apa sa ngay? Kat agpalibre daman nga tankan ka ah. Ikat man, ano ko mga? Ado mo tikortak. Laglagi pa Manong nga adan bank account mo. Nakabangkon dya kwartam. Saan tang agpakpakita ka dakwada? Itaon taman no sa dino ti pagtugawan da. Dahil lang ang tinorder ko, tawan mo't kwarta. Ta sino ko mateda kwarta na kadata? Napanan na ngamin ay ni Julian. Nakasla tinuno akabalyo. Un nga rod Di na mo't kaya't asungbatan ti awag ko kenkwana. May amon no nauman ang mangiliblibre kadata. Ado pa'y dita ti mabalhin na pagpacharmingan. Saan aday di abadoy lang nga ruden. Kasla tinuno pa'y akabalyo ti rupan ha? True! O Manong Julian, nangag mo titungtungan dalili kang Jessa. Onyaro, siyak mo ti pagtungtungtungan da. Nagalasan ti galaddag itatataw. Kalpasan nga iliblibrim ida. Niluludam ida. Uyawin da ka pa'y. Kunak tumad kan ka Manong, saan anasaya at ti ugali dagita at tao. Mire, Jackson ituloy akanan dito in-order ko. Agawit ha. Ay saan? Aguray ka tao masidagak man inja ayanda. Ano taramidam? Ay kat pagsasawa ka! Saanan? Kababain nga giskandalo ka dito restaurant sa pinagado ti tao. Di naklapdan. Nagsasakit dagiti ibagbagada kan ka. Agasan man, awagan da ka, tinuno a kabalyo. Apay, napintas da? Anya ka lagi din aya. Bay amon ko na. Agkalma ka lang ka di. Intan, agawit ta. Sige, ang lumabas na rito sang wananda. Tapno amuda anang ngagtaamin dagiti nagsarsaritaan da. Ay, sa anak pa'y anabsog, Lily. Kat, anya nga iti maaramidan ta. Awan mo't kwartatan. Excuse me? Lumabas kami, Pay. Julian, adla ka dito'y a restaurant? Katitay pa yan. Aywan nga yan. Lagag ko amin panangumsigan pananguyaw yu kanya. Tinuno gaya makabalyo ha? Ala, intan Manong. Saan mo asayangan ti oras mo kadagita kunam lano napipintas? Ay, Lily, surutan mo na ni Julian. Ay, aywan! Napandamot kan. Mabaina ko, Jessa. Kumitkita dagiti tattao. Ay! O sige, rumortan. Anya laki di nga minan. Sayang ni Julian. Wan nga rod, si kantumot na mo. Apay asyak! Duwata ang aking basol! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.